lampa gani. Muna problema ni mo kay lampa kay ka. Mabuti ka, mura man ako makaya. Ano tagaan mo ka ni Mogbol? Tudluan ti kaon sa on pag basketball. Dili ko ana kay. Ang bula. Tudluan ganiti kano para ram ni si Manghil. Health. Insult your doctor. Paminaw, ragon paminaw pa. Buwan ti kag basketball para malalaki juga. Ilalagay ko. Mura na kagbugulo na lang tirada ni mo. Tanawa na ko no. Tigilan pag ulo nakasasilingan mo. Pastilang digod mo no. Biskot mo ba? Pagilan. Bakit ka na ulo nakasilingan mo? Sige, relax lang ha. Para raman ni sa imo watching. Abi ni mo para wala na mo bully sa imo. Ikaw raman kay kapulis sa kuha. Tay nang pataan ka damak ba? Watong mula ka. Dili ko. Watong mula ba? Dili. Watong mula. Dili lagi ko. Wow, na mo ko. Kung mata ka gahay kag tudluan ba? Ako pa'y papulis sa nani ka, pero hindi ko ganahan. Itsang mula ba itsang? Pagdali. Nara, Sorry. Lampa pa ni mo. Dali ba? Dali. Nanam mo lang. Guys, pagtuon. Wait ko din magdoon. Ay, manipulong. Magilan na. Wala. Stop na po. Huli na ko. Ay, salagay, mino. Luwan, yan, ito mo. Wala, giaway mo na siya unggoy. Awan, alangan yung tagunggoy. Pagilom lang. Okay. Ani na lang, Chingbe. Tudluan, tikag jogging. Dili ko. Bugal din bata ba? Tudluan, tika, para mo taas yung hangin. Dili ko ay. Nga naman. Hala nga kaya hangino na mo kutaan. Kapay mo na mag-jogging eh. Tapos sakit pagi akong tiil. Ay, ani na lang, Ching. Papilion, tika. Gatas o chocolate? Ganahan kong chocolate. Ay, gatas naman di ay. Anong gatas man? Basta ay. Gatas lang ko ah. Andam na ka, Ching. Ano sa man? Kita ka ne. Kita ko na. Nagluka dyan na mo katawa ay. Ikaw, ano pa ako ng bula? Kita ka ning bulat, Ching. Nga. Ako ning paligid. Bukra! May kabukbuk. Bukra! Sumugad na yan. Kuha na nako. God damn it! Hinay kay ka! Ano kayo? Tiyangak! Bukra! Ano may ganalong bata? Guko dayon! Kapoy na kayo. Hindi pa ilapay na kong bulag. Tay, di na matatawa! Kamu kayo mga kapoy, kapoy na ko. Ching! Hindi joke ka mo dagan! Run.